Nagrekurida na kaganina masakop sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority kung City Tuda. Kiniaron ipahibaw sa mga motorista nga sugod ugma. Ipatuma na ang clamping ordinance. Si Chona Carion sa report. Karon ang katapusang adlaw sa Enfo Drive sa mga sakop sa City Toda. Ila kining gihimo kaganihas samtang padayon usab nga nagpatuman sa lagda sa trapiko. Sa susamang higayon, gihirit nila sa mga motorista nga ugma na ipatuman ang clamping ordinance sa dakbayan. Dili lang unya sa National Highway City Roads, lakip na ang masuotong mga daan dinhi sa kabaranggayan sa dakbayan sa Talisay, hugot nga ipatuman sa mga sakop sa City of Talisay Traffic Operations Development Authority ang clamping ordinance. Ato lang ning klarohon nga kining atong gihimo nga lakang part lang ni siya sa gipahibaw sa ato nga presidente nga kinahanglan limpyuhan ang daan including sidewalk. Pero sa wa pa gani ang kining moong pronouncement sa ato nga presidente, daan naman ni natong gipahibaw sa publiko ang kining clamping operation. Kung ang sakyanan maklamp, mumulta ang tag-iya og 500 pesos ug laing 500 pesos nga multa sa kalapasan sa illegal parking. Apan ang konseho sa dakbayan sa Talisay moamindar sa clamping ordinance nga napanday ni adto pang 2012. Mamahimong doble na unya ang multa niini aron mutagam ang mga traffic violators. Kining 1,000 tinuod sakit-sakit na ni siya, pero dili magud na tuyo ang pag-raise of funds, kundili ang pagdisiplina. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.